Guys, nibahan na yun. May kain human naghabwa taon. Oh, Butong. Ito na butong. Juwin. Juwin. Kusog-kusog gid guys, oy. Gamit yung kayong bangag ba? Yo. Oh, salamat kong ha. Salamat kay kong kay nagamit din ang pag-upload diri kong. Wala na mo awas oh. Oh? Salamat kay kong kay nagamit kita kong. Hindi nagkawas oh. Nagkakusog. Sama butang mo dahil. First time na nakabaha since December. Ayan guys oh. Oh. How the trees? How the trees? Kan kusog kayo. Yan guys. Nagbaha na guys. Lah. Shout out Congressman. Salamat kong. Nagamit na ang kwan kong. Ang gibangagan. Ang giablihan. Shout out. Shout out. Nagamit ng kako nga. Kwan. Gipilakan. Oh. Gamit na. Ayan. Very good. Very good. Ayan guys oh. Nasa sila oh. Ano sila guys oh. Grabe guys. Kung ka ba, kalit kayo. Guys oh.